Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Adlaw da ay karon Sabado no, pitsa 25 sa buwan sa Abril no, tuig 2026. Dali ra kayo ang buwan no, mga ka-listeners no. Happy to sad Mayo. Ug karon no atong ipalayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad o sa dili pa din no. Asa taon te ko no kang Irami Gidon og sa iyang mga kauban no. Salamat kayo sa pagsubaybay no og kang Christine, kang Jokoy, kang Yokyok og sa tanan nga nagsudod ng dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay no. Thank you kayo. Og sa dili pa din no. Ako na basahon ning naipipila nga nag-comment no si Nichelis Mudit. Karon lang ko na minaw idol kay gahapon pa nako gipaminaw ang episode 28 kay ako paminaw pa ang uban nining busy sa work, minaw na lang ko dili na ko ka-comment sa uban. Okay, salamat kayo no Nichelis Mudit o kang Tisa Joy Sobrastas. Shout out diha no kang Carlo Goodyear Bodega Office Purchase Auditor Head by Pemia Montelia with the audit staff from Bolivia Company Butuan City. Always jud mi naminaw diri paabot sa mga episode nga i-upload. Salamat sa higayon nga makadungog sa drama while nag-work me. God bless. Okay, salamat kayo no. Tisa Joy Sobrastas, salamat kayo no. O kang sa taot ko no kang James Savero no. Salamat kayo idol no sa pagsubaybay. O karon dito maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Part 30 na tanong mga ka-listeners no, part 30. Nahisulat sa hangin. Ug ikaw tingali ang unang masamad ini. Lando, ni ang hunting. Buhata ang tanan nga mutugan siya sa tinuod. Ako ang bahala nimo. Ayaw gumat niya. Ayaw. Mahadlok ka di ay nga mamatay. Pero, di ka mahadlok nga musaka og bahay nga dili imuha. Di ka masakitan kung masulti ka sa tinuod. Di ba mga pulis? Dili kami mga pulis. Apan akong bahay ang gusto nimong kawatan. Mahimo ra gyud kaayo nga amo kang patyon karon dayon. Ayaw. Kung mahadlok kang mamatay, sulti na lang. Ayaw nagpainita nga mungo. Ang bata ang imong tuyo unsa? Oo, bata. Unsay inyong gusto sa bata? Tubag, unsay tuyo ninyo sa bata? Pakuha sa siya ginikanan. Sayob ka tubag. Kinahanglan mo sulti ka sa hustong tubag. Huwag kinikanan ang bata dinhi. Libod suroy ka ng bata. Ug nakaila siya nimo nga usa sa mga kidnapper ni Helena. Muna ang imong kaso. Na si Alejandro sa bayas magkatabang? Mauna, pagdili ko may mumuto o kita. Hem ng bata karon. To sa sunod sa bahay, ipagkaon ni mo na. Naibaw ang bata o kuno sinita po. Punta na siya. Sige. Sige, dili mahimo nga makaila ang bata sa mga lalaki, ha? O makasulti ka, Alejandro. Lakaw na. At iba na ng bata. Bye. Ayaw na lang pagkakuhago sa pagpamakak. Giila ka na sa bata ang usa sa mga kidnapper. Kinsa nagsugo nimo nga musaka ka dinhi sa bahay. Ha? Nganong pulos sa manha ang imong itubag? Kuan. Tug-an na lang. Wala makilay ka paingnan. Sige, Lando. Ikaw na'y bahala niya. Bantay ka na nga dili makalayas. Manawag ko sa higala na kong pulis.
Pulis. Ayaw na lang lisura ang imong kaugalingon. Kalami sa ice cream. Oo. Hinay-hinay lang. Oy, ice cream. Hoy, bata. Kinsa ka? Tata, Nganong niyaman ka sa amo? Shane, ikaw sa sala. Manang pagkuha og buwak sa luyo. Ah, ma? Og ikaw bata, dali dire. Asa man ta, ma'am? Hatagan ko ikaw og daghang sinina. naday kay mga sininas bata, Ma'am Julia. Ang mga sinina ni Shane sa bata pa siya manang. Tuwa sa aparador. Ako tong ihatag niya. Sige na, lakaw naman nang. Pagkuha og buwak, og ilisi ang buwak sa kwarto ni Alejandro. Ikaw day, dali sa kwarto, dali. Ma'am. Hoy, gano'n pa man kamulihok niya, manang. Pagkuha ng puwak sa garden. Hatagan ko ni mo sinina. Ma'am? Daghang sinina. Sige, lingkod diha ha. Pero, doon ako ipangutanan nimo. Unsa man? May lain bang tao dito sa bahay nga imong gikatulgan? Doon na. Kinsa man? Si kuya nga mihatag na ko kwarta. Kinsa? Nganong gihatagan man kag kwarta ni kuya? Kaya man kong kisuko kasultihan sa Helena nga naasya sa pan. Unsa? Tinuod ba ang imong gisulti? Dili man gud ko mamakak kay masuko man ang Ginoo ana. Oo niya. Kanang lalaki nga naa sa bahay sa luyo. Maugid ka na ang nagsugo nimo? Bungol kay ka, ma'am? O laki, siya nagsugo na ko. Unya, itagaan ko niya ang kwarta. Panuay. Panuay? Hala, bait man na no. Dali, dali. Asa man ta? Mamalitag sinina. Manlakaw ta. Uwa din yung mga sinina sa imong anak. Wa. Adto ta sa gawas mamalit. Dali. Aray, Dali. aray, ma'am. Midot man imong kuko sa kong buktan. Magdali lang ta kay mahapunan ta. Dali. Maayo kay white tao din sa sala. Dali. Dagan. Aron makasuod pa ta sa mall. Dali. Dagan. Kanahan ka sa mall. Hello? Kumpadre? Kuwan, may pabor ko nga pangayoon ni mo. May misaka sa among bahay gabi. Unya, ni ana mo karon. Oo, kumpadre. Gusto ko nga ikaw ang mo imbestigar kaniya. Kung si kinsa ginagsugo niya nga musaka sa among bahay. Oo. Sige. Aha? Sige, kumpadre, salamat. Magpaabot ko. Sekreto lang na kay kumpadre. Salamat. Sige, bye. Di ka patugan, sir. Ang higala na kong pulis ang mupatugan anak niya. Ayaw ko ihatag sigala ni mong pulis. Oh, ganong mahadlok man ka. Nahadlok ni ka nga mamatay. Paabuto lang ako ang akong higalang pulis. Nahibaw na siya sa iyang buhaton ni mo. Ayaw. Inday!
Wa naman dinhi sila. Ato tingali siya sa suds kwarto ni ma'am. Kay tagaan man kuno siya og sinina, matod pa. Ayo, ma'am. Ma'am Julia. Nanglakaw sila si Mama. Unsa? Nakaw, asa man sila? Padung sa gate. Asa man kuno sila paingon. Ay, ambot kang oy. Ay, ginoo ko. Ma'am, mamalik pa ta sa bay? Dili na. Ha? Ano man? Dali ba ako payak to ni Kuya Lanto? Dili ka magsaba. Hilom diha. Nasuko ka na ko, ma'am. Wa ko masuko nimo. Pero kinahanglan mo pauli ka sa inyo. Hello? Nagsunod ko karon sa sakinan ni Ma'am Julia. Unsa? O niya, may kauban siyang bata. Unsa hitsura sa bata? Kulot o buhok. Miko, paminaw. Dili mahimong madani Julia ang bata nga tukang Franco. Kinahanglang imo siyang mailog. Oh, Pero pagbantay nga dili kaniya makitaan. naibaw na ko sa kong buhaton. Sir Alejandro, Dong Lando. Ay, ginoo ko. Mayang, Nga naman ka, ha? O sabi na, mo. Ang bata, si Tata. nga naman, ha? Naunsa ang bata? Kida ni Ma'am Julia, gisakay sa auto. Unsa? Lakaw lang do. Sunda si Julia. O, sir. Ay, makakautin ng Julia. Ako na unta ni makita na yun. May dautang mahitabo yun sa bata kung makaabot din sa mga kamot sa iyong mga hinanib. Klaro na kayo. Siya ang naghatag og direksyon sa misakang lalaki. Hain ang bata matuog. Ma'am, kusog naman tagtakan. Hilom! Nasuko ka, ma'am. Wa! Wa ko masuko! Wa! Hala, ice cream! Ay! Natunti ka sa ospital. Si Ma'am! Kuha mo na siya sa mga pulis. Kuha mo na lang. Dali na. Asa magika paingon si Ma'am Julia. Kanugay magida ang bata. Di ni maayo nga ti mailhan. Oh. Uy. Usa nagitapukan sa mga tao sa unahan. Oh. Murag doon aksidente. Auto ni Ma'am Julia kadang gitapukan sa mga tao. Auto ni Ma'am Julia nabangga sa kilid sa plaza. Excuse me. Pagya ko ninyo palihog. Ako ning agaw ng naksidente. Excuse me. Oh, Ma'am Julia. Si panimuot. Ano si Tata? Wala naman din ang bata. Kinsa maning nanawag. Tubaga manang. Basin ko silang doon na ka na. Sir. Hello? Manang naa si Sir Alejandro. Oo, dong, niya. Pakisulti kong emergency. Kadiyot. Sir, si Lando, emergency kuno. Ambi. Hello, Lando. Sir, di ako karon sa ospital. Akong gida sa Ma'am Julia. Nabangga ang sakinan, sir. Unsa? Tako siya og samad sa o. Sige, ipati man si Julia diya sa ospital. Ang bata. Pagguminaw sa Let's Pino. Unsa?
imo naman ang susi ang tibuok palibot. Natuyog na nako ang plaza, sir. Napamutan na nako ang mga tao nga midugog. Huwag nakakita sa bata. Mao ka na. Hain man ang bata. Ako na pangitaon kung mapahilunan na nako si Ma'am Julia sa ospital. O sige, tawag kang among doktor. Siya na ang bahala ni Julia. Ang bata mo'y pangitaa. Basin kung doon na kinigibuhat ni Dautan si Julia sa bata. Murag nagsunod na ako sa iyang hagyagian, sir. O sige, tawagan ko ha. Tawagan ko akong cellphone kung sa isundod mong i-report na ako. Ang dinakpan, sir. Gipick up na sa kong higalang polis. O sige, bahay na. Bye, sir. Manang, Sir. saka sa taas si Shane. Pahibaw ang ato sa ospital ang iyang inahan. Oo, sir. Papa, tinuod ba? Tinuod bang na-disgrasya si Mama o siya karon sa ospital? O, busa kinalang at imanon nimo ang imong inahan. Okay, Papa. Taba sa ospital ang bata nga kauban ni Mama? Huwag nakakita sa bata. Basin og pataka ang kiniglakaw. Sige na, atiman ang imong inahan. Oh, Papa. Manang, Sir, may isogo ka? siksika ang tanang suok ining bahay. Ang tanang kwarto. Kung wa ba ang bata. Ha? Si Shane lang nakakita nga gidali Julia ang bata. Gusto lang ko maniguro. Sir, mituo ko nga nadagyod ni Ma'am Julia ang bata, sir. O ganun na kasiguro man ka. Tungod kay siya man ang kauban sa bata, sir. Una, iyan nang gidasi ang kwarto. Kay hatagan niyang mga sinina nga tinubuan ko nun ni Ma'am Shane. Unsa? Mauna, sir. Kuan lang. Lain lang siya glihok, sir. Unsa imong nakita niya, ha? Unsa nakita mo kang Julia? Mura man siya natarantar, sir. Unsa? Abot na pa ta, sir. Oh, abot tata. May man ako magawa si mong jacket. Oh, wanay pagkakita mo. Sige. Unay kadahog niya sa akong loyo. Dagan pa ingon sa taas. Agyan ang hagdanan. O niya, panuktok tayo. Oh, sir. Inday? Oh, hala. Ikaw na, ate. Hila na? Oh, dali, isod. Dali, lingkod dali. Kumusta man ka, ha? Ngayon ka uban maka ni Ma'am Julia sa paglakaw? Naibawday ka nga kami ang nakuyog. Nanawag si Tito, kanang naa sa silong. Kuan, iya man unta ko nga tagan og singina, pero gusto man siya nga pagkuang iyang ihatag na ako. Moto nga, matonta mi sa mall, pero napangga man mi. Salamat na lang nga wa ka maunsa. Ang, naama ko'y kisabak nga karton. Unsa man ka, gigotom ka? Layo-layo ba yung inyong gibiyahe? Naipan? Dili na rin oras sa pan. Manihapon na lang ta. Ha? Unya, nai chicken. Chicken ang sudan. Pero kinahanglang makailis ka. Kay naidugo ang imong sinina, Kang Ma'am Julia man ni. Lando, kumusta na si Mama? Luwas na siya. Matod pa sa doktor. Wato na lang ang resulta sa iyang CT scan. Salamat nga giatimanin mo si Mama. Stable na siya. Basta pwede na nga, ikaw na lang ang pagpili. Unsa man di ay ka? Isugot ako sa inyong amahan na pagitawon ng bata ang kauban ni Ma'am Julia. Ina mo si Julia. Iban ba kong taga? Kuya Rina, usam to yung gisulti bayan sa bata. Usa akong sinugo sa pagsaka silang bahay. Hain naman ka ni si Julia o ang bata. Busog na ka? Salamat. Maayo gani kay garas ra og gamay bunog ang imong naangkon sa inyong pagkabangga. Nikalit man og kasuko na ako si ma'am. Mao ba? Og nga nang nasuko mo ko na siya nimo. Ampot lang. Kalit lang siya nga miingon nga. Dili na ko mobalik sa ilang kuya Lando. Dito ka sa dakong bay? Dito tako sa bahay sa Luyo. Pero naamay tao nga ilang kikulata dito.
Kinsa magtawhana? Ang tao nga mihatag na ko og kwarta dito sa plaza. Unya, iya kong gisugo nga sultihan ka nga. Tuwa si Kuya Lando sa luyo sa pan. Mao na, ilang natakan. Misa ka di sabay ang usa sa midagit nako? Ha? Kita-kita? Oh, gidagit ko sa lalaki nga. Dadakpan nila ni Kuya Lando ni mo. Pakakon man to siya. Dili man mo angkon nga nakakita na ko niya. Sige na, katog na. Soda ng kwarto nga abli ang pultahan. Anak, tadi matog. Okay. Niya na nato ang batang witness. Unsay plano mo? Daghan kong plano. Pero, ang gusto na ko, nga sila lang mismo ang magkagubot. Kinsa ang gusto mo? Nga magkagubot? Si Ma'am Julia o Franco. Gusto ka? Nga mag-unay ang mga dautan? Mas nindot kung magkagubot sila. Aha. Dili ko gusto nga maapil silang kagubot. Ingon man ang akong amahan. Huwag ka ba'y plano nga paibawon ang imong amahan? Nga buhi ka? Dili pa, Miko. O sa pa, nurse ra ko nga concern para kang papa. Ganong di naman ang ka magpaila nga anak ni Ate Celes o nga si Sir Alejandro ang imong ama. Wa na sa akong mga kamot ang ebidensya sa akong pagkaanak ni Mama Celes ug ni Papa Alejandro. Giguba na kining tanan ni Ma'am Julia. Oh, uy. O sa pasap, nagtuo si Papa nga lalaki ang ilang anak ni Mama Celes. Mao nga, musamot nga maglisod ko pagpaila ang iyang anak. Aha. Og, doon na pilain. Dili ka na mo akong concern karon. Ang krimen nga ilang gipahid sa akong inahan. Ang gusto ko nga ilang bayran. Kung mahasul na sila, tungod sa maong krimen, magmadaukon ka na, Elena. Gusto ko mahibaw. Kung haing hospitala si Ma'am Julia ma-admit. Ako na ibahala, anak. Hello, Mama. Sin? Ops, relax lang. Buhi pa ka? Kasakit sa akong Ni ana di ay ko sa ospital. Gidaka ni Lando dinhi. Siyang nakasunod nimo. Ang bata. Hain ang bata, Shane. Why bata sud sa imong sakyanan, Mama? Unsa? Pero kauban ko ang bata. Sigurado ko, ana. Pero wala bata dito sa nadisgrasyahan sa imong sakyanan. Gipangita man sa to ni Landong bata. Unya, paminaw ko. Uwa niya makit Oh, amot lang karong oras Ma, pahuway una. May anhi ba ang imong amahan? Wa, ngaybaw ka na ni Papa. Maglisod sa paglakaw. Ang akong cellphone. Nasa imong kilit. Uwa ka nang hilabot, May bagting na, pero ako manghilapot. Wasap ko mahibaw sa password. Kinahanglan makitaan ang bata. Kipangita na laki ni Lando. Pero, aron mahimutan ka, okay, manawag ko sa bay. Sir, kaon na, sir. Magsulo ka gyud og kaon ron, sir. Naguod kang nawa ang bata, sir. Oh, pero mas naguol ko nga hangtod karon. Wa ako'y balita bahin ni Helena. Ay, bitaw, sir, no. Hangtod ang mga pulis, sir. Wa pagyoy report. Lakaw, tubaga ang telepono sa sala. Hello? Manang, unsa man? May balita na di sabay? Nakita na ba ni Lando ang bata? Na, mapagyod in taon, day. Wa pa sab mauli si Lando nga nangita sa bata. Unsa? Naambuta, oy. Hain na katong bata in taon to. Okay. Mora na akong tuyo. Bye. Confirm, mama. Wa pa makiti ang bata, mama. Maayo unta kung may dagan na to o palayo bata. Nagsige pa man ko ng pangita si Lando sa bata. Lakaw. Palitiyo na ko dito gamitin sa ospital, Shane. Okay, mama. Unya, kaya sa lawas nga mo tubag ka sa phone? Gaan naman kining akong cellphone. Okay. Hello. Di ako sa ospital. Nabangga ang akong auto nga gimaniho. Mayo kay nanawaga. Pangitaa ang bata. Nga witness nila ni Alejandro batok sa mga kidnapper nimo. Sa? Paminaw na. Natagop lang ang bata ng mga so. Sa plaza, kay batang kahiman siya. Problema kay bata na. Unya, unsa naman sab ang nasakpan nila ni Lando nga taon. Wa na akong balita kung giyon sa nila ni. Di na ginutubag na ko si Jimmy na. Nato ako ni sa bahay sa mga katabang. Siguro ako nahain na kini. Ayaw ka bala ka. Papawiin ko si Shika kung ipasusin niya ang bahay sa mga katabang.
Yan ang imong bag. Imong gipakuha na ko sa imong bahay. Salamat. Nagtuon ka og pirma, Celis? Gusto na kong hinumduman ang pirma ni Mama Celes. Nga naman. Gusto na kong hatagan o gamay ka-hassle si Ma'am Julia. Ingon man si Franco. O sa imong plano? May buhaton ta. Samtang tuwa pa sa ospital si Ma'am Julia. Mubangon ka, Mama? Gusto lang kong maglingkod-lingkod, Shane. Gilain ako din sa ospital. Bisag anino sa imong amahan. Wa, cute. Ang, kamura may magtiayon nga dili close. Nga naman ka na, Mama? Sakit pa nga akong bunog. Og samad, Shane. Ayaw na ako kasula. Tabangi ko. Gusto kong mag-CR. Okay. Umana ko, Shane. Kuha aring akong dextrose. Shane, ayon man ka. Aray, kasakit sa akong bunog sa lawas. Shane, kuha ako diri sa CR. Kay malipong pa ko. Ay, naon sa maning babayana. Natuog man tingali. Aray. Ay, nahuman na di kag si Arma. Adali, gunit na ko. Aray, diin ka man maglaglaag. Yara, sa nurse station. Ano nagsiki man kagsud kawas? Uy, unsa ka nang naa sa higdaanan? Wow! Buhat ka na, Mama. White roses. Tingali na ang gihatod atong misod og migawas lang sa dayon nga tao. Ilabay na, ilabay. Di ko gusto anang mga puting rosas. Nga di magkakanahan ini, Ma. Nanindot man ni. Humot man yung puti nga rosas. Kuhaan na di sa higdaanan kay mo higda ko, Shane. Okay. Itcha para ka na, ha? White roses. Gusto kong muhigda. Aray. Hinay-hinay lang. Uy, naman card ning white roses, Mama. May ngan sa nagpada. Initial raman ni. Celes. Unsa? Gikan ka na ni Celes? Mao may perma din eh. Binuang kini. Dako ng binuang, Shane. Wait. Napamay kamay nga message, Mama. Ansa man? Ako basahon? Ayaw, yun na. Ambi na. Ako na basaan na. Lakaw, pahangin na sa gawas, Shane. Mama, nga bang imo man din kung abugon kung doon na kay tubagon? Pasag di lang ko. Di lang ko gusto nga hangtod ka. Maapil pa sa kagubot. Anak ko ni mo, Ma. Natural lang na nga maapil dito sa mga problema nga masudlan ni mo. Basta. Unya na lang apil. Kung dili na gyud na ako madaha ang presyon. Sige na, gawas na. Okay, gawas na sab ko. Magpalit ko og prutas. Mas maayo pa. Ayaw pa da ng way lami nga joke sa imong kontra, ha? Unsa man kining mensahe. Abi na ko og higala na. Dili man di ay. Celes. Buang ni. Dako ng binuang. Imposible ni. Patay na si Celes. Patay na. Hello, ang nawag bangga. Pag-upagita nagsulti. Franco, may nagbinuang na ako diri sa ospital. Kiunsam ka pagbinuang. Gipadadaan ko og buhak. Puti nga mga rosas. Ang paboritong puti nga rosas ni Celes. Gibutang sa akong higdaanan. Namtang dito ko sud sa CR. Wa, bagyo na kabantay niya kung kinsang nagbutang din. Naam kasi siya nga nagbantay ni mo. May gawas siya kadiyot. Unya sa iyang pagbalik. Diha na ang puting rosas. Ug may mensahe pa. Unsa man? Abi na ko og higalata. Dili man di ay, Celes. Mao na ang gisuhat. Gisadyaan ko ni Celes, Franco. Klaro kayo nga kaubaran niya sa paya ang nagbinuang ni mo. Nilabad ang akong unsa man nangita na ka sa bata. Pero wag gid ko makiting bata. Misibat tingali palayo. Kinsa'y nagsugo ni mo. Ang musika sabay sa mga almider. Kinsa? Mamatay kayo karon. O pamising. Kung dili ka musulti. Kinsa nagsugo ni mo? Kinsa?
Kinsay imong amo. Hello? Padre, di yun mo kanta. Ang inyong tinagpan. Bisan o saon. Sinado yun ang iyang baba. Kung mao ka na, kamunay mahibaw, ana. Dili siya mahimong idite ng dugay. Inahin lang. Sundon na yun siya og reklamo. O sige. Silando ang akong pasundon og reklamo. Usa ba ka? Mikanta ka, bahid ako. Vamos. Mayo, nahibaor ba ko kung haing karoon na yung pamilya? Sa ayaw yun, isog-isog ha, Jimmy? Yes, boss. Beso ko ini, boss. Inasakpan man ko nila nga binautos putahan. Dawatag akusasyon. Ug antusa ang silot. Kaya ko rin bahala sa pamilya. Basta ayaw lang yun may isabit si Julia. Sabot ka? Oo, boss. Welcome home, Mama. Wa gyud mo duaw nako ang imong amahan. Mama, pasagdi na lang si Papa. Kuha ang mga suwat sa mailbox. Yes, Mother. Alejandro, nian ako. Alejandro? Oh, Nganong muraman og lain ang imong buot karong buntaga? gusto lang kong makigsulti nimo. Bahin sa unsa man. Bahin sa bata nga imong gida. Ay, Alejandro, sakit pa ang akong samat sa o. Hangtod karon, wa pa makit-i ang bata. Diin man gilimbo siya gida. Ay, padong sa mall ni atong higayon na. Gusto lang nako siyang pamalitan og bagong sinina. Kay nagtagidlay ang iyang porma sa mga sinina ni Manang nga gipasulob niya. Unya, nadisgrasya mi. Diha siya sa akong tupad, sa akong pagkadisgrasya. Pero way bata nga nakita ng mga tao dito sa plaza. Alejandro, nganong kana man ang imong concern? Ako ang na-ospital. Ako ang nagrabihan. Unya ang bata lang gihapon. Ang importante para nimo. Tungod kay siyang nakaila sa mga mikidnap ni Helena. Kapanuway ba ining kinabuhi ah? Helena lang gihapon ang atong lalisan. Gikidnap si Helena. Posible nga may gibuhat nga daotan niya ang maong mga tao. Alejandro, naglihok naman ka mga pulis. Sila na ang hasulaan na. Ang imong gihire ng mga investigador. Hain naman. Tawagan ako siya. Panihion ako nimo. Pero sa pagkakaroon, gusto ko mapahuway una sa akong kwarto. Sakit pa ang akong bunog ug samad sa uho, Alejandro. Hello. Ni anak ko sa bahay, pero may problema ako. Usa ba? Nangita na si Alejandro sa akong gisaad niya nga investigador. Sige, mangita kong investigador kay imong mapaila-ila din, Alejandro. Dali ang pagpangita. Ug masahapon ako paniyon sa bahay. Nawag ako. Sige, bye. Investigador di ang tuyo ni Alejandro, ha? Pues, hatagan ko siya og ngilngig kay investigador. Helena, anong talipan mahimong abrihan ang mga pintana? Tungod kay dunay mga daotang tao sa gawas nga nangita na ako. Ha? Kung nablihan na akong bintana, posible nga makalantaw sila na ako din eh. Ug ila kong kuhaon. Luuya day ni mo, no? Oh, Asa ding imong mama? patay na. Ug wa ko makakita niya sa batanon pa siya. Luoy day kayo ka. Kinsa man ng kwintas? Sa akong kaaway. Kadaghan ba ining mga notice, oy? Unsa man kining usa ka sobre? Nipis man. Mura man ni guway sod. Unsa man ni? Gamay nga note, may suwat. Inosente ko, pero imo kong gipapriso. Miabot na ang adlaw sa panodya. Seles. Panuay! Kinsa naman sad ka ning nagbinuang nako.
Imposible nga si Celes ni. Kay patay na si Celes. Patay na. Oh, Lando! Saban ganihan ka diha? Karon paligid, ma'am. Kumusta naman ang pagpangita nimo sa bata? Huwag na ko makita yung bata mo. Mao ba? Wala na siyang bunga sa sabon nga nahanaw lang sa usa ka papamilok. Niya, sa may plano ni Alejandro. Padayon ang pagpangita ni Helena mo. Franco! Franco! Franco, Julia, magka. kinamailan na ang nagsamok-samok nato karon. Relax. Relax, Julia. Di ba kayo sa itong relasyon na magpadatas kaso? Mo relax. Kung kinsa may nagpakasilis nga pinuwari mo, ato lagi pramailan. Mama, Hmm. may bago na kikuhog sa mailbox na to. Oh, sam na suwata. Gikan ba ni Celes? Unsa? Kinala masakpan nato. Kung kinsa ang magsigighog sa suwat nga gikan kuno hay Celestin. Kinahanglan gyud. Ma, marilagi ka na hadlok. Patay naman ka na si Celes. Patay na siya. Pero dili gyapon ko ganahan nga isgutan pa siya. Nya, ipaunsa man na nimo nga nakatultol man siya dinhi sa ato. Kinahanglan butangan og CCTV ang dapit sa mailbox. Basa ko na iyang suwat, Mama. Kinsa magyud kang ibagag utok ang... Ma? Ngano ka? Wara ni, wa. Ma, nakakita ko. Drawing ang gipadani ini. Muro, drawing sa kwintas. Ayun, nagtanawa, Shin. Binuang na nagipada sa panuay. Bata tingali na mga mag-agian din sa ato. Gawas o na, be. Gawas sa Shin kay gusto ko mag-inusara. Okay. Masuri ko niya, ma, ha? Nabitaw ka sabay? Nga nung nagpadaman siya nako ining drawing sa kwintas nako nga may bitay nga letter J. May kamayng note nga gipataban. Remembrance. Buhi gyud ka ha, si Celes. Nadawat ka niya ang remembrance? Sigurado ko, ay ko mismo ang nagbutang sa ilang mailbox sa sobre. Tuod. Nga nung remembrance man imong gipasuwat na ako nga mensahe karon. Alang kang Ma'am Julia. Tungod kay nakakita ko ug nakapati ko sa ilang panagsulti sa unang panahon. Nga, ang kwintas ni Ate Julia, remembrance ni Ate Celes, ug may kwintasab si Ate Celes nga gikan ni Ma'am Julia. May pendant nga si... Si... Celes? Mao ka na. May kwintas ang imong inahan. Nga parehas kang Ate Julia. Dungan silang nagpaliti ni. Suod gaday sila si Mama Celes ug Ma'am Julia. Pero ang pagkadaotan ni Ma'am Julia, mo ay may patigbabaw. Niya ang mga pictures nga magipakuha na ko. Ibutan na diha, kaya akong pilian. Franco, wala ko magkagusto ini. Unsa na sabrang nagkasuli mo, Julia? Magkipadanasad ang nagpakasili sa among mailbox sa bahay. Unsa? Ay pastidan mabugat ka ng kalaki ni mo. Labas pag sabal si mo, nga mas stress ka na. O kasa may dili mas stress ini. Nga gipadadaan naman sa pag-drawing. Para drawing, mahasol ka na. Pero kami lang si Celes ang nahibaw sa story sa among kwintas. Unsa? Nahinumdum ka. Nahinumdum ka sa akong kwintas nga gold. Nga may bitay nga J. Oo. Di ginto ni mahubuon. Nawa ni, di ba? Oo, nawa. Kami lang si Celes ang nahibaw nga amo ning remembrance sa usag-usa.
Unya, anong lahasol makaana ka ron? Tungod kay ang drawing nga gipadana ko. Drawing sa akong kwintas nga gihatag ni Celes. O nga, remembrance nga note. Ha? Franco, kinahanglan susihon ini mo. Kung tinuod bagyod nga patay na si Celes. Usa, patuon sa ko ni mo sa Cebu. Mahimo nga mustay ka lang dito sa kagabi, Franco. Ang importante nga makita mo ang lubong ni Celes. Dili kay istorya lang. Oh. Ha? Franco, dili na komedya nga dawat na ako gikan ni Celes. Mga mensahe lang kini, nga kami lang duha ang nahibaw. Mao nga susiya kung tinuod ba nga patay na si Celes sa prisuhan. O pangitaa ang iyang lubong. Sir Alejandro, Unsa nang imong lakaulando? huwag yung balita bahin kang hilinaw sa bata, sir. Kung mao ka na, ato na lang dawaton nga patay na si Helena. Hindi ko ganahan nga mo dawat, sir. Pero, muraw guan ay paglaom nga makitaan siya. Usa nagkabuhan ka pinsukad siya nagikidnap. Pero hangtod karon, o pananawag aron ipalukat siya. O kung unsa man gyud ang gusto sa kidnapper. Ang lalaki nga atong nadakpan lang ang makasulti sa tinuod. Pero sirado gyud ang iyang baba, sir. Buot ipasabot. Nawa naging paglaong nga makitaan si Helena. Nawadaan akong paglaom, sir. Gusto kong tawagan ang iyang inahan. Ha? Pangita ang cellphone ni Helena. Iyang nada ang iyang cellphone sa nagkidnap siya, sir. Sa iyang mga butang. Pangukay siya mga butang. Basinog. Nakasuwat siya og mga numero nga angay nitong tawagan. Sige, sir. Mangukay ko siyang kwarto karon. Oh. Ilagay ka na! Ilagay! Ma'am, relax lang buka. Ay lang kung tinipin niya. Lando, susiha sila. Kung naunsa sila sa gawas, sige na, Lando. Oh, sir. Kesa may nagbutang ng patang ilaga sa akong mga sanina. Wataon ko kahibaw gid ana, ma'am. Uroy. Ilabay na. Tawag si Sir Alejandro. Naunsa ko mo din. Na ay ilaga siyang mga sinina ay. Patay na ilaga, giputos og tisyo. Sa magkalando, ikay nagbinuang na ako. Ay, numduman lang ko ini sa una. Unsa ba imo na hinumduman manang? Usa ka buntag ana, nagkagubot sa bays mga katabang. Kay ang sinina ni Celes, gibutangan og patay ilaga nga giputos og tisyo. Oh, ilabay na na. O gayaw na paghisgot ni Celes manang. Labi na ng tanan ako sinina sa aparador. Ipanglabay na! Ipalabay! Ma'am. Ato lang na ipalundri ka, ma'am. Hoy, kilain kay kung ako'y manglabain eh. Kusinira ba ako, ma'am? Basta ipanglabay na! Labi na tanan ako sinina sa aparador man akong dili. Ni mo ilabay! Labi! Manangkis sa kinabutang anak. Na, ang nagbutang anang patay ilaga, no? Gusto mo ba sa sadaan sa unang panahon? Unsa? O ang dunay rason nga mobuhat ni ana, nga mo paus, mao si Celes. Pero patay na siya manang. Di na siya magkahimo sa pagbawas kang Ma'am Julia. Mausab na problema na to, Rondo. Ilabay na lang na manang. Julia, Niya nang investigador nga akong gihire, Alejandro. pasudla. Kay makisulti ko. Lingkod. Unsay nga nimo?
Nanakro sa inyo ang investigador. Oh, nagsulti na sila si Alejandro. Mayo. Unya, unsa sunod na plano? Wap ko'y laing gustong buhaton. Gawa sa pag-ila. Kung kinsa ning nagsigig binuang nako nga seles. Ay, pada, Dili ba hitapong dili ko madam? Dunay mga sitwasyon nga kami lang si Celes ang naibaw. ayaw ka bala ka, Julia. Ugma, mahibaw na ta kung hain ilubong si Silis. Unsa man kining investigador ko no nga imong gipada. Maayo ng pagkaseminar. Uy, ay kabala ka. Artista na sa YouTube. Kamao na sa role nga investigador. Ay, nagkaning suwatan ng Helena sa mga kontak niya. Dong, unsa man ang imong giukay? Nangita ko sa numero sa cellphone sa inahan ni Helena. Nga naman, inyo na ning pahibawon nga gikidnap si Helena. Oh, may katungod siyang may baw manang. Sakita kasdugan sa inahan ni Day Helena, no? Kung mahibaw siya nga missing ang iyang anak in town. Oh, Kaluoy in town. Oh. Dong Lando, sakit yung naon-naon man ng nga bawa ang babae nga bawa ni tanan para di po. Dong Lando. Pero wala talay mahimo gawa sa pagdawat na lang sa sakit yung kamatuuran. Uy, May notebook pa si Helena din sa iyang bag. unsay sud anak do. Mga cellphone number. Ay, salamat taon. Nagbungag yun in taon ang atong pagpangukay din eh. May number sa... May number sa ibang na rin din eh. Elena, unsay plano mo sa imong inahan? Dili ba lang nimo tawagan ang imong mama na rin sa Cebu? Naibaw ko. Yabisan dili kaniya tinuod nga anak. Pero gimahal kaniya. Giatiman o giampingan. Mailay ka na sa imong lihok og sinultihan. Dili pa ko gusto nga maghisgot niya. Napat yun unta ko sa mga salbahis. Pulis ang akong giilang inahin. Og dili ko makasiguro kung unsaon is pagdawat ang nahitabo na ako. Gusto ka. Gawas pa. Dili ko gusto nga doon nila mahibaw nga dako kong buhi. Ato lang duhang sikreto, Miko. Magkalaom ka. Tuod. Palihog ko og drop ini sa mailbox nila ni Ma'am Julia. Why problema? Sir Alejandro, nakita na ko ang number sa inahan ni Helena sa Cebu. Sir Alejandro? Nga nung gisakitan man ko sa pagkahanaw ni Helena sa atong kinabuhi. Nahibaw ka ba? Nangandoy ko nga makaanak og sama kang Helena kabutan. Sir? Pero wa ko niya gasahi ini. Hinuon. Gihatagan ko niya og anak nga badlungon. Bisyoso. Labaron og o. Maagyan dahil na imong pagkanaw na ko, Papa. Padlungon, bisyoso, labaran ako. Shen, Ngano ba ka may pagbati na ko, Papa? Nganang imo man akong ipasagdan nga masaang sa ustong dahil. Shen.
Sa dihang nasakit ko, gitugyan ko na sa imong inahan ang responsibilidad para nimo. Wa ko'y mahimo gawa sa pagtugyan na lang sa tanan ngadto sa imong inahan. Maudi ay, nga mas pinangga kini mo sa lalaki na ako. Ginangandoy na ikaw buhay ang anak. Shane! Oh, may sakaran siya sa taas. Lando, tawag na ang inahan ni Helena. Unsa naman kay kahimtang ni Helena uban siyang amahan? Wa naman kit siya manawag. Si Helena na tingali kining nanawag. Numero raman? Dili kini siya. Kisa man kahakini. Hello? Mayong hapon. Ako na si Lando. Kauban sa trabaho ni Helena. Nganong nanawag ka? Nganong ikaw mo inanawag o dili si Helena? Ma'am, wa karon diri sa bahay si Helena. Unsay put mo ipasabot? Gisuko ko ni Sir Alejandro nga tawagan ka aron mahibaw ka nga usa ka buwan nakapin nga nawa si Helena. Unsa? Gikidnap si Helena, ma'am. Unsa? Pero nganong nahitabo ka na? May suspect na ba sa pagkidnap ni Helena? Kaysa may nakaaway ni Helena dito. Unsa man gipalukat ba siya? Di na ko matubag din sa phone kanang imo mga pangutan na, ma'am. Muanha ko. Oh. Sultihi ang imong agaon. Sultihi ni ana si Alejandro. Magpaabot mi nimo, ma'am. Manang? Oy, Ma'am Shane. Kasayo gud nimong gamataron, ma'am. Unsa man ang mga suwat sa sala? Ay, ako nang gikuha sa mailbox. Julia? Kapag ako dining supli, ha? Picture man ni Mama og ni tito friend ko. Oy, ma'am. Ngano man na, ma'am? Naunsa man ka? Ngano ka? Nganong nanghagis ka man diag pinakalit? Ni talikod ragi ko kadiyot, nanghagis ka na? Sunugon ko ni! Uy, naunsa man in taon tong bata, ah? Unsa man tong iyang gida? Ngano ihamang sunugon? Day! Ngano na, oy! Anapraning naman po ning bata, ah. Kalma man ta kay to ganiha, buutan man ta kay to. Kalit man lang ka praning. Bidagyo din bata. Ganina din manang. Na, kalit man lang to dam, oy. Kalma ra man ta kay to siya nga miduol din sa mga suwat gikan sa mailbox. Unsa? Mauga ni, ma'am. Asa naman siya? Tuas siya ang kwarto ay taas. Helena, nato na ko ang mga pictures. Nga imong gipili para sa imong kaway. Salamat. Nakasiguro ko nga magubot yun sila dito, karon. Mao nang angay nga mahitabo sa kinabuhi ni Ma'am Julia. Tungod kay kon magtanom kag kagubot. Moani kag kagubot. Mag-ampo lang si Julia. Nga siya ang unang makaabis sa mga hulagway. Ay, kakapoy lakawa. Wisset! Oh, Wisset! si Shane man ang naadol sa greenhouse. Kung ba siya doon ay gisunog? Ay. Shane! Shane, naunsa ka? Ayaw magdoon ako! Giluod ko ni mo, mama! Naunsa ka? Nanong nag-wild ka man? Anong ingon man, nini? Anong ingon man ka, nini ka bati, mama? Bati ka!
Shane! Huwag ganun, dili man! Nga bastos magkapagkainahan! Tanawang imong gibuhat. Mauday nga dili ganahan si Papa nako. Tungod nimo! Unsa? Traitor ka sa akong amahan! Shane! Tanawa kung unsa ka kabastos, Mama! Tanawa! Oh. Dili. Mauday nga close kay mo si Tito Franco. Kayo hiyap niya mo! Hilom! Hilom! Hinaya ng tingog mo, Shane! Hinaya! Ano naman? Di ka gustong mahibawan ni Papa? Ano? Hinaya ng imong tingog! Naunsa ka man! Kalit man nagkagpamasangil! Kung dili maayo na ako, Shane! Nagkakita ka ng mga litrato nga akong gisunog? Tutukin ang maayo! Kung kisay ng mga gagway! Dili! Amo ka ng hulagoy ni Franco ang nasa mga retrato. Ug nagkisme sa ubang pictures. Karon, muingon ka lang gihapon nga limpyo kang pagkamama? Ha? Unsa? Gisapungan ni Ma'am Julia ang baba ni Shane? O, lagi dong. Maog yun dong. Mura ba og di siya gusto nga musulti ni? Huwag yung kinabati kung unsa gipadulti ni Shane? Unsa may kinahitabo? Naglibog man sa gani ko kung unsa gyud nakapasuko ni Shane. Tarong pa man unta to siyag utok ganina. Ha? Sayo siya nga nagmata. Unya, nakakita siya sa mga suwat sa lamisa. Iyang gipangbasa ang uban. Unya, kalit mo lang pangisog. Misinggit nga mura og gipaak og iro. Unya, nagbitbits mga suwat kay iya kuno sunugon. Hilom na ha, Shane. Kinaladawato nimo. Ngawa na ko'y gugma sa imong amahan. Nya, ngayon niya pa man ka? O gusto may gusto nimo. Mulayas ta, ngawa tay dahang kwarta. Ano? Nagduod ay ka, Mama? Nagtuod ay ka gamauban ko nimo kung mulayas ka? Ako kang anak. Kinahala mo uban ka. Dili ko mauban nimo. Bahala ka sa mong kinabuhi. Dili mahimong sultihan nimo si Alejandro sa imong nakita karon na. Nakasabot ka. Anong imo man ang gibuhat ni Papa? Dili ka pa makasabot kung unsa gyud ang panginahanglanon sa usa ka asawa, Shane. Pero ano si Tito Franco man, Mama? Dili lang ta siya. Suot sila si Papa. Wasag na ko tuyo akon nga nung si Tito Franco nimo ang akong nagustuhan. Huwag ka ba mahadlok ka masakpan? Saon na nga dili pa siya masakiton. Mahadlok ko. Pero karon nga naggaid na siya sa iyang wheelchair. Unsa pa may kahadlok ka na ko? Kung masuko siya, posible nga atakehon siya og mamatay, dili ba? Saman, gusto kang mamatay ang imong amahan? Uman na ng baba ni mo. Mo'y butang sa imong una-una. Nga kun palayason ko sa imong amahan, muuban ka na ako. Hilom! Elena, Kumusta nagkalihukan sa dakumbay? mura man og normal ra. Wa may kisaw. Mingaw man. Gusto ko magubot pa og samot ang utok ni Ma'am Julia. Dili ka mo gawas din sa imong kwarto, Shane. Biyaan tagid ka.
Kung manabi ka sa imong nakita nga mga retrato. Mulakaw ko. Pero, kinahanglan niya kay nagbalik na ako din eh. Hindi ko sapot-sapote. Inutil na ang imong amahan. Bosa, dili ka makapaabot ng mahimo kong loyal sa among kami niyon. Nahibaw ko nga gisakitan ka sa imong nahibawan. Pero, manghinaot ko nga dili ka maghimo og lakang nga makapalayas nato ining dapita. Kung doon na may palayason si Papa din eh. Ikaw na ka na, Ama. Apil ka! Tungod kay si Franco ang tinuod ni mong amahan. Unsa? No! Waong takoy huna-huna nga sultihan ka sa tinuod siya. Pero kinahanglan mo pili ka og labanan karon. Wa ka mahibo nga kada birthday nimo. Dili gid malimot sa paghatag nimo og mahalong regalo si Franco. Dili. Mo na tinuod. Og dili mahimo nga mahibaw si Papa nimo Alejandro bahin sa maong mga pictures. Hibaw sa tanan sa among relasyon ni Franco. Mao di nga kuwang sa gugma si Papa Alejandro na ako. Kay dili day ko niya anak. Wa siya may bang dili ka niya anak. Mao ka na ang atong bintaha karon Shane. Og kinahanglan ang pinga nato kanang maong sikreto. Hilom! Hilom! Ate Elena, dili pa tamay mo masuroy? Dili pa, Inday. Mamiligro at ako'y magawas sa ining baya. Pati kaayo sila si Kuya, no? Daotan na kayo mga tao sa kalibutan ron, Inday. Pisoon nilang unta ng mga pad. Mapriso sila. Kanang ipaniguro ko. Pero sa pagkakaroon, ako lang una silang hatagag kahasol. Labi na si Ma'am Julia. Sa may tuyo ni Julian ako, nga di pang prumahimong isulti sa phone. Yan ako sa mga buta ng kwarto. Maayo kay niya ka na. Saan lang imong gingon nga itong problema, Julian? Nahibaw na si Shane sa tinuod. Tinuod nga unsa? Nga ikaw ang iyang tinuod nga amahan. Unsa? Pero anong nahibaw mo siya? Ikaw ba ang misulti niya nga ako ang iyang amahan? Napugos ko sa pagsulti niya, anak. Aron dili ko niya isumbong ni Alejandro bahin sa atong mga pictures nga gipada dito sa bahay. Wa na ko'y lain na huna-hunaan, Franco. Na unsa mahinuli kinabuhi ay. Na problema na mahinunta na. Nagsabot na ta nga di gisultihan si Shen sa tinuod. Usaon naman lang kung di magapugong siya nahibawan. Tako ni problema na to sa mga abot. Kunya, saan man nato ini? Nga nahibaw naman gyud si Shane sa tinuod. Pahinumdumigil ka na si Shen, ha? Kung usay may tabo, kung may bawas si Alejandro, nagdili si anak din, eh. Pero sa pagkakaroon, kinahalang mailhan na to ang tao na nagkuha sa tumahulak ko, eh. Mausad na akong gikahadlokan. Kinsa man kaning tawana nga naniid sa ato mga lihok. Ya, huwag ka masundi karon din, eh, ito, na. Diya ka lang, ha? Ay yung paglilis bitara. Magsusi ko sa gawas. Pagkapanuhay ba ining kinabuhi, ah? Prisit ng kinabuhi Wag yung ayo. Oy. Hala. Ngano na. Naunsa naman ka, Inday Shane. Nganong nag-atubang ka naman ito na anang usa ka botilyang importing na binuday. Ngano malikon mo inom ko? Nay masuko? Hala no. Kaisog na sab ni mo, day. Ngano man na Inday lalay. Unsa may problema, ana. Nganong uta naman ta? Imo ning sulbaron ang akong problema, tiguang? Awa man ko'y mahimo, anak, day. Kay di man na akong problema. Pero kung
imo nang i-share na ako ang nakapahasol sa imong huna-huna. Aw, pwede na kayo na akong dawaton, day. Tamgo ka? Aw, wa man. Nagsiga pa maning akong mata gani, day. Tanlas, day. Visit niyang kinabuhi. Visit! Ay, ginoo ko. Shay, naunsa man ka, day. Mag-wild ka man lagkalit, day. Ngano man ka, day. Muhilak, muhunong, muhilak. Naunsa na ka, day. Mura man tawag kag plakang untol-untol. Mihilak kag maayo. Dayon, hulom na sad niya. Muhilak na pod karon. Sugod naman sabkas imong pagmaoy-oy. Ay, pagbuot! Di ko ganahan ni kinabuhi, Unsa, day? Kung nindot ros imong kinabuhi, mukaon mo laag matugramang ka. Basta! Di ko ganahan ni kinabuhi, ade! Miko? Helena, unsa man? Unsa imong lakaw, ugma? Panihid gyapon ko sabay sa imong amahan, ugma. Muuban ko. Unsa? Unsa kahay sunod nga mahitabo? Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Magpalihog na ikaw og subscribe sa akong YouTube channel ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.